Mga igsoon, mga anak sa Diyos. Good news. Kabalo ba mo unsay ngalan sa kinaunhan nga simbahan sa Kuwait? O kung sa simple nga binisaya, sa Kuwait. Mao ni ang simbahan sa Our Lady of Arabia. Kining gamay nga simbahan, minority church, gihimo na karon nga minor basilica. Karon lang gyud January 16. Ang kinaunhan nga simbahan sa Kuwait nagsugod isip gamay ug hilom nga kapilya alang sa mga migranteng Katoliko nga nagtrabaho sa disyerto. Sa sinugdanan, limitado kayo ang katungod sa public worship apan pinaagi sa diplomacy ug usab sa pagka mainantuson sa simbahan. Nahatagan og luna ang mga magtotoo. Ang simbahan sa Our Lady of Arabia nahimong simbolo sa paglaom alang sa mga Katoliko nga layo sa ilang yutang na tawhan. Dinhi nagtapok ang mga Filipino, mga Indians, mga Lebanese, mga Sri Lankans, ubang mga nasod ng mga Katoliko isip usa ka pamilya sa pagtuo. Ug sa mga katuigan ni tubo ang gamay nga komunidad bisan pa sa mga hagit sa relihiyon ug kultura. Ang simbahan gi-elevate ang status nini isip usa ka minor basilica. Tiyaw mo na, usa ka dakong pasidungog anang sa usa ka komunidad nga gamay. Apan lig-on. Kini nagpakita nga ang kalipay ug panalangin sa Dios dili sukdon sa kadaghanon kundi sa pagka matinumanon. Sama sa Beatitudes, ang kalipay mutubo bisan sa disyerto. Sa Ebanghelyo karon misaka si Jesus sa bukid ug nagtudlo sa Beatitudes. Unsa man gyud ay mahimong bulahan ug mahimong balaan diha sa mata sa Dios. Kining Beatitudes ni Jesus. Kinsa ni mga bulahan mao gyud ni ang kasing-kasing sa iyang pagtulunan mahitungod sa gingharian sa Dios. Unsay makutlo nato karong adlaw? Unang punto, ang tinuod nga kalipay dili gikan sa gahom o bahandi kundi gikan sa relasyon sa Dios. Akong usbon, ang tinuod nga kalipay dili gikan sa gahom o bahandi kundi gikan sa relasyon sa Dios. Bullseye. Mao ni giingon ni Jesus, "Blessed are the poor in spirit, for theirs is the kingdom of heaven." Matthew 5:3. Bulahan ang mga kabos sa espiritu, kay ila ang gingharian sa langit. Ang poor in spirit, dili lang kakabos sa material nga mga butang, kundi kahibalo nga nagkinahanglan kita sa Dios. Kini mao ang pag-ila nga dili kita ang sentro sa tanan. We are not the center of the universe. Ang gingharian sa Dios ihatag sa mga kasing-kasing nga abli ug mapaubsanon. Ang kalibutan nag-ingon nga malipayon ang adunay tanan. Apan si Jesus nagtudlo nga ang kalipay, ang tinuod nga kalipay anaa jud sa pagpaubos. Ang grasya motubo sa kasing-kasing nga walay garbo. Pangutanon nato ang atong kaugalingon kung asa nato gibutang ang atong mga kasiguruan, sa Dios ba o sa atong kaugalingon nga abilidad. Ang tinuod nga kalipay dili gikan sa gahom o bahandi kundi gikan sa relasyon sa Dios. Ikaduhang punto, ang tinuod nga kalipay dili gikan sa pagpanglupig kundi anaa sa mapaubsanong pag-alagad. Ganahan baya kaayo ta maghawd-hawd no? Kanang modominar sa atong isig katawo. Apan si Jesus mismo miingon, "Blessed are the meek, for they shall inherit the earth." Matthew 5:5. Bulahan ang mga mapaubsanon kay sila makapanunod sa yuta. Ang meekness o pagka mapaubsanon, dili na siya kahuyang kundi kusog nga kontrolado sa gugma. Si Jesus nag-awhag sa usa ka gahom nga dili manghasi apan mag-alagad. Blessed are those who hunger and thirst for righteousness, for they shall be satisfied. Matthew 5:6. Bulahan ang gigutom
o giuhaw sa pagkamatarong kay sila pagatagbawon. Pasabot nga ang pagkamatarong dili lang personal nga pagkabalaan apan hustisya sa katilingban. Mao nga dili igo nga magampo lang, kinahanglan mulihok alang sa mga dinaog-daog o gipahilom sa katilingban. Ang kaluoy o kalinaw mo'y mga marka sa mga tinun-an ni Kristo. Ang tinuod nga kalipay dili gikan sa pagpanglupig kundili anaa sa mapaubsanong pag-alagad. Story time. Nining mga pipila ka mga adlaw, grabe kayo ang mga panghitabo dito sa Nueva Vizcaya. Ang katawhan ni batok sa pagsulod sa mining sa ilang lugar nga wala man lang gani consultation sa ilang mga komunidad. Gawas nga ang mining dako usab nga hulga sa ilang yuta o kinabuhi. Sa gihimo nga mga protesta, daghan ang nasakitan o pinaagi sa media o sa mga live streaming nga gipahigayon diya sa social media. Klaro nga ang ilang protesta nahimong simbolo sa paningkamot sa komunidad alang sa hustisya. Ug tunga-tunga aning mao nga tensyon, mitindog ang simbahan uban sa katawhan. Ang mga pare ug mga relihiyoso misalmot sa mga panawagan alang sa malinaw nga panag-inistoryahay aron madunggan ang matag pundok. Gitanyag sa simbahan, ang simbahan isip luna sa maong dialog. Ang mga obispo mipadayag usab batok sa kapintas ug pang-abuso. Kini usa ka konkreto nga ehemplo sa beatitudes nga gihimo og gipuy-an. Ang kalumo ug kaisog nagpahiusa alang sa kaayuhan sa tanan ug dili sa mga pipila lamang. Mga igsoon, mga anak sa Dios, ang beatitudes o mga punto sa pagkabalaan dili lang mga pulong nga arang paminahon apan kini usa ka paagi sa kinabuhi. Gitawag kita sa kalipay nga lawom ug malungtaron. Sa matag kahintang sa atong kinabuhi, anaa ang Dios nga nag-awhag sa pagpaubos, kaluoy ug hustisya. Bisan pa sa kasakit, anaa ang saad sa kalipay. Magpuyo kita isip mga kabus sa espiritu apan dato sa gugma. Magpuyo kita isip tigpasiugda sa kalinaw kaysa pagbuhat niini atong masinati ang tinuod nga kalipay nga gikan sa Dios. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia, hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.